In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Good morning, everyone. And good morning also to our God Almighty, God Father, God Son, and God Holy Spirit. To all worship, youngs and olds, once again, good morning to all. Our topic for today that we are talking is all about the people of God. Mga katauhan sa Diyos. Matawag batang katauhan sa Diyos? Mga tao din sa kalibutan nga wala magatuman sa iyang kasuguan. Ha? Matawag ba nato na nakatawag sa Diyos? Dili na matawag nga katawahan sa Diyos. Kay kining katawahan sa Diyos, mao ka na ang gitawag nga chosen people of God. Piniling katawahan sa Diyos. Kay gipili man na sila, mao ka na makadawat sila og kaluwasan. They are receiving the salvation of their souls. Makadawat silang kaluwasan sa ilang mga kalag. Kay makadawat man silang kaluwasan sa ilang mga kalag, unsa bagahay pinailhan sa mga katauhan sa Diyos. Mao ka na mga katauhan sa Diyos, abrihin na ninyo ang inyong mga idolongon, ang inyong mga kasing-kasing sa pagpamati sa mensahe gikan sa balaan ng kasulatan. Kay live humata karon makita ang tanan natong mga buluhaton sa pag-alagad ngadto sa Diyos. O mapatian ninyong tanan nga kining pulong sa Diyos makahatag kini kanato o kamatuoran. Kung atong mapatian dinhi sa balaan ng kasulatan, masayra nato nga siguro bagayon nga ang atong pagkaikaw, ang atong pagkaako, anak bagaha sa Diyos. Hala, abriha na ang inyong mga dalungan, inyong kasing-kasing. Kay adian na ang mensahe gikan sa balaan ng kasulatan. Kay isay-isay na ko kaninyong tanan tibuok kalibutan ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran mo'y magadala nato sa kalinaw sa atong salabutan. Kay kining ginatawag nga katauhan sa Diyos, aduna kini timailhan, aduna kini timaan. Ha? Mao ka na masayuran lang nato kini pinaagi sa pagsaysay sa balaan nga kasulatan. Kay kung dili kita tug-anan dinhi sa Biblia, wala gitay kasayuran sa kapatuoran. Sumala sa giingon sa atong arsobispo, gingit-gitan sa kamatuoran. O sa malangit-ngit, ha? Dili ka kakita o kahayag. Kay ngit-ngit man, ngit-ngit pa sa alkitran ang kaluwasan. Mauna nga karon isigisi patakaroon sa kalibutan kay puno matas kalipay. Ha? Wala man na po dawatanan. Kay gipili man na po ang hudyaka kalipay din sa kalibutan. Ambon unsa kaha sa likod ni anang kalipay dili baga lunlun nga kasakit dito sa impyerno. Nakita ninyo na lake of fire nagkalayo. Ha? Mula'y gitawag din na everlasting fire ang silaw sa adlaw musulog sa mga tao mga makasasala. Nga ganahan ta na na dili pa mahimong katauhan sa Diyos. Ha? So pagkataon na to ang Biblia, tanungin natin ang banal na aklat kung ano ang sinasabi. What is the sign to the people of God? Unsa may timailhan sa mga katauhan sa Diyos?
Ano ang kalatandaan sa mga tao o tauhan sa Diyos? The Bible answer, New Earth, bagong kalibutan. New heavens, daghaning mga bagong langit ha? Ayaw mo pagtuo nga usari langit. Daghang mga langit. Ha? New name, paghaan daw tagbagong ngalan. Kung sa mga ngalan na ihatag na ito. Ha? Sa unang panahon, sa wala patatagae o bagong ngalan, ang imong ngalan, maurugin na. Pangalan kag Makoy, Lucas, Pedro, maura na imong ngalan. Pero, kagaan na gani ka sa Diyos o gitawag o new name, bago na nimo na ngalan, sa mani, Master, maghihilot, mauman ang iyak, bago ngalan, Senior Master, maghihilot. Pero doon na gina sa ngalan, sa pagbunyag niya, naapo na sa apelido. Mao ka na nga adunay daan nga pangalan, aduna usab bag-o nga pangalan. Kay aduna may bagong langit o bagong yuta. Sugi bag-o na ang tanang mga butang. Miingon ang Biblia, I will make all things new. Ginabag-o ko na ang tanang mga butang. Magpabilin, pagyapon, tas dautan. Ha? Pareha, ading mga obispo. Magpabilin, nagihapon na sila ang ilang batasan nga mauton. Ibag-o na na. Ha? Ang mga pari sa unang panahon, salbahis, itagaan o bago, ngangalan, Reverend Father na, Monsignor na, Bishop na, mauna ang ilahang bagong ngalan na gihatag sa Diyos. Muna gitawag nga heavenly name. Lagit nun ng ngalan sama sa mga babae. Himuon ng Diconeses. Jaconisa na. Dili na pwede tawagon ni mo nga Lorna. Di na pwede ni mo tawagon nga Marites. Kay gitagaan naman sa Diyos o bagong ngalan. Kinsa man na siya? Mauna siya si Jaconisa. Mini-oh. Adi, bago na yun. O sa'yo, pilino, anak. Nakalimot, bago. Basta, bago na mali ang alam. Jaconisa, Mother, Nene, O. So, there is a new name na iyang nadawat. Kay, kining topic na to karon, the people of God. Di rin na to maripalaan. Nga, itagaan ka sa Diyos. O bagong kalibutan o bagong langit o bagong ngalan. According to the book of Isaiah, chapter 66, verse 22 to 23, the Bible said, just as the new earth and the new heavens will endure by my power, so your descendants and your name will endure. One on every new moon festival and every Sabbath, people of every nation will come and worship me here in Jerusalem, says the Lord. Unsa daw iyang giingon? Ako ning Bisayon. Kay ingon nga nulungtad hangtod sa kahangturan ang bag-ong langit o bag-ong yuta nga akong himuon. Nag-ingon ang Ginoo, nulungtad usab hangtod sa kahangturan ang inyong mga kaliwa, matag bag-ong subang sa bulan, matag adlaw igpapahulay kanang tao musimba sa Jerusalem. O sa itiingon din sa Biblia, ha? Ang bagong ngalan, mulungtad, hangtod sa kahangturan, ang tao musimba sa Diyos, ngadto sa iyang bagong Jerusalem.
asa matakaroon. Naatakaroon sa bagong Jerusalem, bagong Israel. Wala man pa rin tustaan, naaman pa sa bago. Mao ka na, nag-inon ang Biblia, just as in your earth and the new heavens will endure by my power. To your descendants and your name will be endured. Kinig atong kaliwatan. Gitagana na daan kaliwatan sa daang mga yuta o daang mga langit. Pero kining mga nagdawat sa pag-ungalan, unsay giingon diri sa Biblia, kaliwatan unsa man ang atong reliyon, ha? Kaliwatan sa mga Pilipino, kaliwatan sa reliyong Pilipinista. Nagpasabot din ha, na ang tanan na nagsunod sa kaliwatan, kinahanglan, musimba siya, musimba. Karon kung dili ka musimba sa tinuod na kaliwatan, unsaon nato paghisulot sa bagong langit o bagong yuta. O dili nato dawaton ang pag-ungalan. Kay ang Diyos, dun ay pag-ungalan. Kung sa may ang pag-ungalan, Alpha and Omega. Klaro kay na din sa ato ang altar o Jesus said, I am Alpha and Omega. Si Jesus mingon, ako mao ang Alpha o ang Omega. Mao ka na ang iyang pag-ungalan. Dun ay pag-ungalan ang Diyos, ang iya pong mga anak, doon na po'y bag-ungalan. Karun, kay doon na matay bag-ungalan, muna'y ginaingon din ha, on every new moon, festival, and every Sabbath, people of every nation will come to worship me. Karun, kung sa malinasod na to, ha? Pilipinas, unsa may atong giani din eh, misimba ta sa bag-ungalan sa Diyos. Ha? Kay giingon man din sa Biblia na ang iyang mga katawhan miadto ug misimba ngadto kaniya. Unya karon kun dili ta musimba, tawagon nga tag katawhan sa Dios. Ha? Nagpasabot din ha, dili ta makasulod sa gingharian sa langit. Kikinanglan nato nga masayran kung unsa di ay tabaagi na mahimo kang anak sa Diyos. Now, another question for the proof as a people of God. Para sa kaming pagpamatuod, isip katawhan sa Diyos. Unsa may mga timailhan, nga budawat man ta sa iyang pag-ungalan. Unsa may timailhan, the Bible answer more, ha? O sa ingon daw, more the name of the Lord on their arms. Isulat ang ngalan sa Ginoo diha sa ilang mga bukton. Kay ang uban maingon man nga ngano man na siya nga naa man ay sulat nga Alpha Omega triangle anang iyang bukton. Wak man tingin na sa Biblia, ha? Ang balaang kasulatan kinahanglan, budawat siya sa marka sa ngalan sa Diyos diya sa iyang bukton. Ha? Unsa man nga marka, kung nagpasakop ka sa simbahan ng Alpha Omega, Alpha Omega po ang imong marka. Kay naisulat man sa Biblia, Isaiah chapter 44 verse 5 to 6. The Bible said, one by one, people will say, I am the Lord, they will come to join the people of Israel, be it will mark the name of the Lord on their one of God's people. Ha? Klaro kayo? Ako din pinisayon. Ang matag-usa, mag-ihay, pag-ingon, ako, iya sa Ginoo. Og muapil sa bundok sa kaliwat ni Jacob, isulat nila ang ngalan sa Ginoo diha sa ilang bukton og
mag-isip sa ilang kaugalingon. Sudaghan kayong mga tao na matingala, ngano man nga naamay marka ang bukton, ang paumika, new name, kay nahisulat man na, kay sakop man siya sa kaliwata ni Jacob, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, managsama lang sila o Diyos. Karon, kung pili ka sakop, ha, sa tunong dahilio, ang matag-usa, mag-iahay, pag-ingon, ako, iya sa Ginoo. Matag-usa, ha? One by one, people will say, I am the Lord's. He will came to join the people of Israel. It will mark the name of the Lord on their arms and call themselves one God's people. Usaon niyo pat angkon nga usaka sa mga anak sa Dios kung wala kayo imre o marka sa iyang pag-ungalan. Muna ang ubang mga tao ingon nga, kana ba? Na mga gila siya'y marka. Kulto na nala siya. Himuon pagkulto ang Dios. Ha? Usa ka na kapag tamas-tamas sa ngalan sa Diyos. You are receiving the punishment according to your words. This coming judgment of our God, Alpha and Omega. Kahit nag-istorya magkawa ka, masayon. Wala ka masayon sa kabatuuran. Maingon ka nga kulto. Maingon ka kulto nga dili gani ka doktor sa Biblia. You are ignorant about the law of God. Ha? Dakaw kayo karon ng mga tao na magpataka lang o gritok sa ilang mga bakbak na magtamas-tamas sa ilang isig katao. Wala sila masayot na ang Biblia nag-ingon ang magtamas-tamas sa Espiritu Santo dili gayon pasayloon. Dili ka mapasaylo. Padayon tos magpasa sa size. Maukine. Ha? The Lord who rules and protect Israel, the Lord Almighty, that is to say, I am the first and the last, the only God. There is no other God but me. Kinsa raw siya? Ha? Pinisayon ako. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang hari o manunubo sa Israel, ang Ginoo nga labing damhanan. Ako mao ang sinugdan o ang katapusan. Gawas ka na ako. Wala'y laing Diyos. Ha? Except me. No other God. Wala'y laing Diyos. Siya daw ang God Almighty. Kisam ng God Almighty. He is the Alpha and Omega. Atong masahon ang Biblia kay para maklaro yun. Para masayuran niya dato. Revelation chapter 21 verse 7 to 8. According to the book of Revelation chapter 1 verse 7 to 8. The Bible said, look, He is coming on the clouds. Everyone will see Him, including those who curse Him. All peoples on earth will mourn over Him. So shall it be. I am Alpha and Omega, the first and the last, says the Lord God Almighty, who is, who was, and who is to come. Pinisayo na kone. Kanawa, unya muani siya. Uban sa mga pangalod, ug makita gayod siya sa tanan, lakit sa naglansang kaniya. Managminatay ang tanan, katawhan, sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayod kini, amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Diyos, na labing damhanan ang Diyos kaniadto, ang Diyos karon kaniadto ug ang muanhi. Kinsa magkaroon ang naglansan niya. Mga Romano, makita daw sa mga panganod, mubalik. Ang tanang mata, ang tanang katawhan sa yuta, managminatay. Usa man ang managminatay, managinilakay, managpinatyanay, kay siya ang Diyos na makagagahog sa natanan. Wa na'y laing Diyos! Ang giingon diri sa Isaias 44:5-6. Wa na daw laing Diyos nga imarka sa ilang mga bukton. Mauna, nga makakita gani sila sa mga bukton. Dahil na sila nga, uy, naan naman ni marka. Dili baga ni adik
So, daghang kayong ilang mga huna-huna, wala sila masayon sa kamatuoran nga kanang gibarka, ngalan ka na sa labaw makagagahom nga Diyos. At yung iingon dire, ako mauwang sinugdan ug ang katapusan. Gawas ka na ko, wala na ilaing Diyos. Naapa ba ilaing Diyos? There is a revelation as a doctor of the Bible. Wala na, except the name Alpha and Omega. That is the new name of Jesus Christ, our God Almighty. Wala ilaing ngalan sa Diyos. Kung basahin natin ang banal na aklat, wala nang ibang pangalan maliban sa bagong pangalan ni Jesus, ang Alpha at ang Omega. Kailangan maintindihan natin buong sanlibutan kung ano yung nakasulat dito sa banal na aklat para makatanggap tayo ng kaligtasan sa ating kaluluwa. Maraming mga tao ngayon na nag-isip kung bakit mayroong marka ang isang tao. Sabihin nila masama, pero hindi nila alam, yan ay nakasulat ayon sa banal na aklat. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kailangan maintindihan natin kung ano yung mga nakasulat dito sa banal na aklat para malaman natin. Sinasabi dito, ang matag-usa, mag-iyahay, pag-ingon, ako iya sa Ginoo, o muapil sa pundok sa kaliwat ni Jacob. Sa may ngalan sa itong pundok, Alpha and Omega, Church of Jesus Christ Incorporated. Sa itong reliyon, Filipinista, 3480. Na atas pundok sa kaliwat ni Jacob, ha? O pingon siya din eh. O mag-isip sa ilang kaugalingon na sakop sa katauhan sa Diyos. Ha? Mag-isip daw ka, maghuna-huna ka, nga membro ka, ha? Katauhan ka sa Diyos. Unya karon, kining atong topic karon, the people of God. Saun pagtawag nimo nga people of God ka, nga wala magkamudawat sa timre sa Diyos nga makagawang sa katanan nga sinugdan og ang katapusan. Nagibasa nato sa pinadayag, siya na ay si Alpha Omega. Ha? So another question, why God write His name? Ngano man nga ang Diyos misulat sa iyang ngalan? Ha? Ngano man ang Diyos mipasulat sa iyang ngalan? The Bible answer, sign of victorious pillars. Kung sa daw, timailan ka na sa haligi sa kadaugan. Kung sa manang haligi sa kadaugan, pag mingon gani kang haligi ka sa kadaugan, pag santilo, pag utanon ka kung sa imong relihiyon, mingon ka o Filipinista ka, lana ka daan sa likod na pundasyon. Victorious ka, mananaog ka, pag-abot na sa panahon, ipadayag na ni Alpha Omega, in the time of judgment, ha? Maluwas ka. Dili ka silutan, kay nga naman, midawat man ka sa timailhan. So let us read in the book of Revelation, chapter 3, verse 12-13. I will make those who are victorious pillars and the temple of my God, and they will never leave it. I will write on them the name of my God and the name of my city of my God, and the new name of New Jerusalem, which will come down out of heaven from my God. I will also write on them my new name. Unsa daw? Ha? Ako na yung binisayon. Ang makadaog, himuon kong haligi sa templo sa akong Diyos, o magpabilin kayod siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Diyos o ang ngalan sa syudad sa akong Diyos, nga mao ang bagong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Diyos. Isulat ko usab kaniya ang bago kong ngalan. Yan, nasipiat ba? Ha? Isulat, usap ko kaniya ang bago kong ngalan. O sa may bagong ngalan? Alpha and Omega, new name. Kanagon, kanang gibuhat na ito nga pagmarka. Typical ka na. Alang man, pamarka ta og 666. Barcode. Di
kinahinaon ta iya sa Dios. May paipamarka na to ang bag-ong ngalan sa Dios. Unsa may bag-ong ngalan? Alpha Omega. Karon, markahan na to niya itong bukton o dragon. Di ba lauay kayo? Lagay uban, mabilanggo, markahan o mga babae ang ilahang dughan. Napay cross. Okay na lang ng cross. Kay gahong man na sa Dios. Markahan nila o bulak. Ang uban po, magpamarka o Satanas. Magpamarka o bitin. Diya sa ilang lawas. Maayo ba na? Ha? Hindi ka na maayo. Gisalikway ang pag-ungalan sa Dios tungod sa pagpamarka ang mga butang na walay kwinta dito sa langit. Madubag ang ilang kalag ni anak. Ikabot na sa kapanahonan. Hindi kita pwede nga maingon ta nga dapat ay laing Diyos. Ha? Kanang Diyos na to nga gimarka sa atong mga bukton. Mao kana ang atong Diyos o Diyos sa bagong Jerusalem, sa bagong langit o bagong yuta. Matawag ka niya nga mga katawhan sa Diyos. Kay ganuman, bitawag man ta sa iyang bagungalan. Makita na po sila na uy, naaman na lagi adlaw. O sa manang adlaw? O, kita niyo ng adlaw, o? Power of the sun. Lagsika. O sa manang ato ang Philippine flag, kanang walo ka silaw, nagsimbolo ka na siya sa walo ka probinsya, nagisakop sa mga Kastila sa unang panahon. Nagsimbolo ka ng Litoon sa Luzon, Visayas ug Mindanao o ng Luz Biminda. Kadang triangle na nabaliktad, mao kana ang atong gibasa karon din eh. Victory, kadaugan. Gitaog pa sa pagigubat sa mga banyaga. Gitagaan pag-independensya sa United Nations. Pinaagi sa atong halangdong bayani nga si Dr. Jose Protasio Rizal. Unya akong palihon ka na ang triangle, simbolo ka na sa ngalan sa Diyos na Amahan, Diyos na Anak o Diyos na Espiritu Santo. Gitagaan ka na yelo nga color kay abughuan ang mga Pilipino. Abughuan ang Pilipinas. Ang puti, mao ka na ang pagpaputli sa atong mga Pilipino. Dito hugawan sa mga banyaga, sulod sa 333 ka mga tuig. Gitagaan kita, kapin. Kapin ba? Napalay kapin ang 333 years. Ano man ang pula, mao ka na ang dugo sa mga Pilipino na nakikaway sa mga banyaga. Ibuhis nila ang ilang dugo para sa nasun, para sa mga katauhan. Ilabi na si Dr. Jose Protasio Rizal. O sa manang blue, mao ka na ang simbolo sa kalinaw. Itagaan ng kalinaw. Independensya. Sama sa mga panganon, paghangad ni Rizal sa ibabaw sa panganon, nikalit o blo ang kaliputan, dayon kapalong ang iyahang pananaw. Pero sa tinuray, dili si Rizal ang gibaril sa bagumbayan Lunita. Gobernador General sa Estanya kay Lahid Matakaron. Makita ninyo ang Gobernador General sa Spain ang namatay si Rizal Buhi o gitaguan dito sa Roma kay para mapuslan nila ang mga gold bars sa Alpha Omega. So kining kasaysayan sa atong nasod para sa mga Pilipino, aduna kini dakong kahulugan, aduna kini dakong simbolo para masayra na itong tanan. Mga Pilipino, kung gusto nato nga dili ta mahimong kahigor sa kaugalingon natong nasod, kinahanglan gawato nato ang marka sa bag-ungalan sa imong pagkaikaw, bag-ungalan sa nasod, bag-ungalan sa Dios.
Kay kini ato ang nasod sa unang Pilipinas, dili man ni Philippines, gitawag kini una, Marangka. Misunod na usap, Maharlika. Pag-abot sa mga Kastila, dinhi sa atong nasod, ginganlan na og Philippines, Pilipinas. Gitawag na sabta, Pilipino. Gitagaan pag independensya, gitagaan ta og kaugalingong relihiyon nga Filipinista. Apandagan kayong mga Pilipino na wala masayon di anak. Ngano man na dunay simbahan nga nag-isa og bandira, timailhan ka na nga nagili lang yaw. Timailhan ka na nga nasod nga Pilipino. Ang imong nasod, Philippines. Ikaw, Filipino. Imong relihiyon, Filipinista. Nagpasabot din ha. At una na'y bag-ong nangalan. Bag-ongalan nga Philippines. Bag-ongalan nga Filipinista. Sa atong relihiyon, bag-ongalan Filipino. Dili naman tatawagon ng mga nitibo. Sa unang panahon, gitawag man tao native people. Ang ato ang tribes. Karon sa taiya naman ang ato ang kaliwatan. Na ay Amerikano. Na ang naong ulantaw ta sa atong engineer, murag Amerikano, murag Kastila. So, nagpasabot din ha. Ang iyang dugo, gikan sa Kastila, gikan sa Amerikano. Na muli-muli po ta aning mga babae na apoy murag mga Aponisa. Kaya nga naman, nasudlan pa tayong mga langyaw na yung mga insek. Muna ang atong dugo karon sagol na ni. Ang atong nawong, nagkalain-lain na. Nga, naapun tayo makita niya, uy, mura manis siya at unggoy. Naapun tayo maingot. Nga naman, mura unggoy ang kulor sa iyang, kung ano, nawong. Napay ilong imo, bukat. Sawayon na sa mga tao. Wala sila masayon. Mauka na ang kaliwat sa mga malayo. Ha? Naapoy mo ang Amerikano. Kaya nangabot mo rin mga Amerikano. Naay mga taga-England. Taga-United States of America. Lain-lain. Nangabot mo rin. Pero, giusa sa Diyos sa maong pagtuo. Pagtuong Pilipinon. Mauka na. Santaiya ang atong mga kaliwatan. Gikan sa mga Kastila, Franciscano, Jesuita, Dominicanos, Ricolitos, Mexicanos. Mao ka na ang mga Judas diri sa itong nasod, dala sa simbahang Romano Katoliko. I tell you the truth. Ha? According to the history, mabasa na ito na. Mao na nga, maglilantaway ta sa atong naong, atong mga anak. Ngayon nilang atong mga anak-anak nga, ma, pa, lahi lagi kong naong ninyo. Ano ba yan? Mura man kong naong og iring. Ha? Mura naong iring. Ano man nilang iring? Kusog muniyaw. Ngayon, ma, pa, lahi lagi na siya naong si kuya. Guwapo lagi na. Akong manghod, guwapa. So, ang atong mga anak maglibog. Mao ka na, kung atong ikumpara sa, kaya ba itong kindi? Di ba ang kindi nga max? Na yellow, doon ay pula, doon apoy oh, green, ah, o oh, lain pang color. Pero ang iyang ngalan, Max Ragida, basahan din na sa ubos. Unsam, asa mang address anang Max? Ha? Rodriguez Avenue, Libis, Quezon City. Ha? Lalo na ka-istorya kung Libis Avenue, Quezon City. Kay ang original nga hari sa Espanya, King Carlos Rodriguez, unya ang iyang mga anak, upat ka Philip, Gigo Rodriguez. Mao ka na ang nagkupot diri sa atong nasod. Doon naman tayo titulo ang Pilipinas. Ha? OCT-01-4, title in the Philippines. Ha? Mao ka na, titulado ang Pilipinas. Unya karon kung dili titulado ang atong Pilipinista. Pag-abot na sa international law, of religion. Kawatak-watak ta diri. Pero pinaagi sa bandilang Pilipinon, diri pagatigumon ang kaliwatan. Dili gidta mawad-an og paglaom. Kay nganuman naa diri sa atoa ang kadaugan sa ngalan sa Dios. Psalms chapter 20 verse 5. According to the book of
Psalms chapter 20 verse 5, then we will shout for joy over your victory and celebrate your triumph by celebrate by praising our God. May the Lord answer all your requests. Dito sa iyon ko ni unya musingkit kita sa kalipay tungod sa imong pagdaog o sa ulugo nato ang imong kadaugan pinaagi sa pagdaig sa atong Diyos tubagon unta sa Ginoo ang tanan mong mga hangyo. So nagpasabot din ha, mutubag ang Diyos sa tanan natong mga hangyo. Sa ngalan sa atong Diyos, magapakayat kita sa atong bandila. Kaling bandila na to, timailhan mo na, tinuot na nga Pilipinon, pero giarsa na to din na Amerika, Amerikano na pa. Nawala na nga itong kaliwatang mga litibo na tinuot na Pilipino. So kinahanglan nga doon na tayo kaugalingong baruganan. So another question, what kind of sign o sa mga klase sa itibailan, stamp of the Holy Spirit of promise. So kanaday ay marka. Holy Spirit ay na. Marka din na sa Espiritu Santo na gisaan. Gisaan din na daan. Nagkakantag mga Pilipino sa ngalan sa Diyos kay naisulat na kana. According to the book of Ephesians, chapter 1, verse 13, the Bible said, and you also became God's people when you heard the true message, the good news that brought you salvation. You believe in Christ, and God put the stamp of ownership on you by giving you the Holy Spirit He had promised. Kung sa doon yung iingon, ako na ibinisayon. Og mauusap kini, ang midangat ka ninyo sa pagdungog ninyo sa matuod na mensahe, sa maayong balita, nga maghatag ka ninyo kaluwasan. Mituo ka mo kang Kristo. Busa, gipatikan ka mo sa Diyos pinaagi sa paghatag ka ninyo sa Espiritu Santo na iyang gisaad, timaad, nga kamo iya na. Piaw mo na. Doon ay patik sa atong mga bungton. Timaan na kita iya na sa Diyos. Unya karon, kung wala tayo marka, sa ngalan sa Diyos, ang atong imarkay noon din eh, ngalan lang sa fraternity, brotherhood. Usaon na to pagdawat sa saan? Sa Espiritu Santo. Nakita iya na sa Diyos. Una-una-una itong daan. Kaya ang gisgutan ni Biblia, pinaagi yun sa pulong sa Diyos sa maayong balita. Good news. Usa man ang good news? Di ba ingin ang kalibutan? Nakabutang din ha. North, East, West, South. Kung ato ng tagsaon, N-E-W-S, ato na siyang basahon. News na. The good news, nakabati ka sa mensahe, sa balaan ng kasulatan, may dawag ta sa pag-ungalan sa Diyos. Busa, kinahanglan, masayra na tong tanan, kung unsa gadire ang isaysay sa balaan ng kasulatan, kung tuan na ta dito sa langit, pasudlon baga ng mga tao nga wala budawat sa marka sa bagong ngalan sa Diyos. Tagutanon ta ang Biblia. What to be called? Unsa may tawag sa ngalan sa Diyos? What to be called the name of God on heaven? Unsa may tawag sa Diyos dito sa langit? Ha? The Bible answer Alpha and Omega. Sitting on the throne. Mauka na ang ngalan sa Diyos. Unya, mamahimo kitang iyang mga anak. Ug siya
mahimong akong Diyos. So let us read in the book of Revelation, chapter 21, verse 5 to 7. The Bible said, then the one who sits on the throne said, and now I make all things new. He also said to me, write this because these words are true and can be trusted. And he said, it is done. I am the Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end. To anyone who is thirsty, I will give the right to drink from the spring of the water of life without paying for it. Those who win the victory will receive this from me. I will be their God and they will be my children. Mauna ang mga magpamimbro sa Alpha Omega dito sa langit, mahimog yung iyang mga katawan. Mahimong Diyos si Alpha Omega. O maulang na ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan. O gustun ko, maayong udto ka na itong tanan. In the name of God the Father,